Maayong gabi, mga kapaglaom, maayong buntag ug may udto alang sa tanan nato nga mga kapaglaom nga nahamutang sa diin mang sulok ni ining kalibutan na karon. Atong gitimbaya kamo og maayong gabi dinhi sa atong mga kaigsuonan gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao o bisan asa man kamo nahimutang karon sa kalibutan. Welcome sa usa na pod nga bag-o nga episode niining atong pinasahi nga tulumanon. Pulong sa kinabuhi. Usa ka oras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga maoy maghatag kanato og bililhong kaalam, giya sa kamatuoran, dalan sa kaluwasan ug buhi nga paglaom. Busa i-share kining ato nga live nga programa sa inyohang mga kahigalaan ug unya pwede pud ta nga maga-comment aron daghan pagayod ang makahimo sa pagkuyog kanato karon. Ang topiko nga atong paghasusihon karon mao ang kausaban sa igpapahulay. Kauban nato karon sa ang ato nga pinasahi nga bisita, ang ato nga pinalangga nga alagad sa Dios dinhi sa buhatan sa Central Philippine Union Conference, ang ato nga pinalangga nga Stewardship Director Pastor Mariano Saliuman Jr. Pastor, maayong gabi, welcome. Salamat kay sa imong panahon nga gihatag aron sa pagkiguban kanato karon. Salamat usab Pastor Kim. Nalipay ko nga usa ako sa imong nadapit aron makapakigbahin sa pulong sa Ginoo kauban sa atong mga kahigalaan, mga kaigsuonan nga mapadayonon nga nakig-uban kanato nining atong Bible study sa kanginan nga diin ila mabati ang pulong sa Dios o usa dako nga kalipay nga sila kauban kanato karon atong pahatan ang manindot mga mensahe gikan sa langit. Salamat Pastor, dalaygon ang Ginoo. Pastor, sa dili pa ta mo padayon diay sa ato ang pagtuon usab karon, aduna ba kay gusto nga panimbayaon sa imong mga kahigalaan o pamilya? Gusto na ko nga payaon, tagdon Pastor Kim, ang akong panimalay. Salamatan ako ang Ginoo nga kami nagkakauban gayod. Og maingon man ako usab nga giila og gipasalamatan ang atong mga kahigalaan nga dili na nako malitok ang ilang mga pangalan tungod sa kadaghan. Apan ang akong masulti ni takna nga makig-uban sila kanato karon nga taliwala sa kabudlay sa pangabuluhaton walay pagkatapos mipahat sila sa higayon alang sa Dios kauban kanato karon apan aron saluhan nato ang manindot matamison nga pulong sa Ginoo. Salamat Pastor, salamat gyud kayo. Mga kapaglaom, nindot ang ato nga topiko nga atong paghahisgutan karon apan sa dili pa ta mo padayon sa ato ang pagtuki niining mga butang atong hangyon si Pastor Saliuman sa pagdumala sa pagampo alang sa pagsugod. Pastor, Magaduko kita sa atong maulos pagampo o Dios nga balaan ang panahon, ang mga oras miabot na Ginoo nga imong gihatag kanamo aron nga ninitakna o Dios kami kauban sa imong katawhan sa tanan nga nagapadayon o Dios sa pagsubaybay nining maong programa. Mabat na nagayod usab namo Ginoo ang lain na usab nga kamatuoran gikan sa imong mga pulong nga tungod niya na among giimbita o Dios ang imong mapadayonon nga presensya sa among kinabuhi. Gabayi kami Ginoo. Ihatag kanamo ang giya pinagi sa Belang Espiritu Santo nga diin sa among pagtuon karon, sa among pagsaysay sa imong mga pulong, imong mahimot ang Ginoo ug kini makahatag usab og kalipay sa kasing-kasing sa tanan nga makabati nini Ginoo ug sila o Dios kauban kanamo dinhi maandam ilang kinabuhi alang na ning adlaw nga ikaw o Dios mupadayag sa mga panganod ug imo kaming dad-on ngadto sa langit doon nga puloy-anan. Salamat Ginoo nga imong dunggon nga among yano apan kinasing-kasing ang pagampo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus ug bugtong namo nga manluluwas. Amen. amen. Salamat kayo Pastor sa pagampo. Mga kapaglaom, aniya na kita sa pagpadayon sa ato ang panagtuon sa Belang Kasulatan dinhi sa ato ang programa. Sa nangagi nato nga mga episode atong naisgutan na ang adlang igpapahulay sa daan o sa bag-ong tugon nga wala kini kausaban, naglungtad sa gihapon bisan pa ngadto sa kapanahonan sa mga apostoles humana sa panahon ni Ginoong Hesus.
Og sa nangagi pagyud nato nga pagtuki nining tema nato may tungod sa adlang ipapahulay, ato sab gihisgutan ang mga pipila ka mga suhito og teksto sa Biblia sa Bagong Tugon nga naghisgot sa unang adlaw sa semana nga karon gitawag nato og Domingo. Og atong nasuta dito sa ato nga mga pagtuon nga daghay dunay mga panagtigom nga nahitabo apan wala man kini naghisgot sa pagpakabalaan sa adlawng igpapahulay. Sa unang adlaw sa semana mga kapaglaom. Og sa ato nang natun-an, naghisgot kita sa adlawng igpapahulay, kung ang adlawng igpapahulay mao ang Sabado, ikapito ang adlawng igpapahulay sa Dios. Sumala sa Biblia sa daan o sa bag-o nga tugon, nganuman nga adunay lahi nga mga adlawng igpapahulay karon nga ginabantayan sa kadaghanan. Mao nga ato kining gidala nga topiko karon mga kapaglaom nga nagauluhan ang kausaban sa igpapahulay. Manay ato ang topiko karon kapaglaom pastor. So anaa sa Biblia mga kapaglaom ang balaanong sugo nga bantayan ang adlawng ikapito nga mao ang adlawng igpapahulay nga karon gitawag nato og adlawng Sabado. Og sumala pa mga igsuon sa balaang kasulatan sa Exodo kapitulo 20 sugod ug 8 aton usab kining buksan ato ang pagtuon pinaagi sa bukas sa balaang pulong sa Dios akong pagabasahon. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka og buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito mo'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Nining adlaw dili ka magbuhat ikaw bisan ang imong anak nga lalaki bisan ang imong anak nga babayi bisan ang imong sulugoon nga lalaki bisan ang imong sulugoon nga babayi bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluong, nga anaa sa sulod sa imuhang mga pultahan. 11, kay sa unom kaadlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa niini, ug mipahulay sa ikapito kaadlaw. Busa gipanalanginan ni Jehova ang adlaw nga igpapahulay ug gibalaan niya kini. Kung ato ang pamalandungan mga igsuon, sa dayag gikasulti diha sa balaang kasulatan labi na sa kasuguan sa Dios nga ana gayud ang pagbantay sa adlang igpapahulay. Sanglit matin-aw ang kasuguan sa igpapahulay sa Dios ngano nga kadaghanan nga may pagtuo sa Biblia nagbantay man sa adlaw nga lahi sukwahi sa gisgutan karon sa atong gibasa sa Exodo kapitulo 20. So kini nga sa pagkatinuod mga kapaglaom makalibog sab gayud nga kahimtang. Kay kun ang Biblia nagisgot nga ang ikapito ang adlawng igpapahulay sa Dios nga mao karon ang Sabado ug unang adlaw sa semana mao ang Domingo, sumala sa atong previous nga mga episode. Pero ngano man nga dunay may managlahi nga adlawng igpapahulay sa daghan nga mga magtotoo sa Biblia nga mga Kristohanon karon. So daghan ang muangkon nga giusab ni Kristo ang igpapahulay. Ato ang naisgutan sa diha nga kuno nga gilansang si Ginisus, gilansang na usab ang maong igpapahulay didto sa krus, o mao kuno na ang nahitabo. So kinahanglan ato gyud kini karon nga usisahon mga kaigalaan o mga kapaglaom kung unsa gayud ang tinugdan niini tanan. Ug ngano man nga naay kausaban, kinsa ang naghimo og kausaban niining adlawng igpapahulay. Ug ato yung tukion, doon na ba'y kausaban? Sumala sa referensya sa balaang kasulatan mo ato ang tamdanan karon sa ato ang pagtuon ug usab ato usab nga pagahimuon nga tamdanan sa pagtuon ang referensya sumala sa kasaysayan. So mohisgot tag Biblia ug mohisgot ta og mga kasaysayan mga kapaglaom aron sa tin-aw niini atong tema karon ang kausaban sa adlawng igpapahulay. Gani usa ka butang nga atong pangayoon sa Ginoo ang pagpadanag sa iyahang pulong sa atong kinabuhi nga kini gi-expresar man usab ni David diha sa Salmo 119 bersikulo 18. Unsay gisulti diha mga kapaglaom atong hangiyon sa paglaom Pastor Mariano sa pagbasa sa Salmo 119 bersikulo 18. Mo kini mahimo nato nga pangayoon nga pagampo sa Ginoo labi na sa ato ang pagtuon niining tema karon. Salmo 119 bersikulo 18 pastor na kadiha. Okay.
Salmo 119, versikulo 18. Bukha ang akong mga mata, aron makatanaw ako sa mga katingalahang butang, gikan sa imong kasuguan. So mga kapaglaom, salamat kayo Pastor sa pagbasa. Nga ato gayong ipangaliya mga kapaglaom nga ang Ginoo magabukas sa ato ang espirituhanon nga mga mata nga aron atong masud-ong og maila og mahibaluan unsa di ay ang mga butang nga gihan-ay sa Ginoo alang kanato diha sa iyang kasuguan. Mga kapaglaom, ato nga ipahibalo nga kini ato ang topiko karon, sensitibo kini nga topiko. Kapaglaom Pastor. Og dili ni nato tumong og tuyo nga muatake o mupasakit sa inyong mga pagbati. Apan ang sinulatan sa Juan mga kapaglaom, mga igsuon nga ang kamaturan maghatag kanato og kagawasan. Sa Juan 8:32. Sa Juan 8:32. So karon ato kini pagasugdan og una nato nga tagaan og pagtagad mao kining unang pangutana. Diha sa unsang kamatuoran gipasikat ang atong katungdanan sa pagsimba. Tungod kay aduna kitay rason sa pagsimba. Posible man nagkalahi ang atong rason sa pagsimba. Apan sumala sa balaang kasulatan, unsa magyud ang lintunganay nga rason tumong diha sa pagsimba sa ato ang Dios. No gani ang pinadayag 4 bersikulo 11 nagisgot usab niini aduna kitay mga pipila kapaglaom Pastor nga magahisgot ni ining tubag sa ato ang pangutana karon. Apan akong una pagasugdan sa pagbasa diha sa Salmo 96 bersikulo 5. Salmo 96 bersikulo 5, unsa man kamatuoran nga sa diin gipasikaran sa katungdanan nato sa atong pagsimba diha sa atong Dios. Salmo 96 bersikulo 5. Akong pagabasahon mga kapaglaom, ingon sa dinha, iya usab ang dagat og iya ang nagbuhat niini. Siya ang nagbuhat niini. Og iyang kamot, sa iyang kamot giumol niya ang yuta nga mamala. Una nga teksto nga nagpasabot nga sa pasikaran sa pagsimba sa Dios tungod kay siya mao ang maglalalang o magbubuhat. Ato sab nga ngiyon si kapaglaom Pastor Mariano sa pagbasa diha sa Isaias 40 bersikulo 25 ug 26 dugang pagpasabot nga unsa man gyud gipasikaran nato sa ato ang pagsimba diha sa Dios sa pag-ila kaniya. So atong basahon Isaias kapitulo 40 bersikulo 25 o 26. Isaias 40, Yes. 25 o 26. Pastor, Kaingon, nan kang kinsa man di ay, ako ipanig-ingon ninyo. Nga aron ako mahisama kaniya, nagaingon ang balaan. Ihangad ang inyong mga mata sa itaas ug tan-awa. Kung kinsay nagbuhat niini, nga nagadala sa ilang panon sa tinagdaghan. Siya nagatawag kanilang tanan, pinagi sa ngalan, tungod sa kadako siyang gahom, ug tungod kay siya kusgan sa gahom, walay mausa nga makulang kaniya. Kung ato ang tamdon kapaglaom Pastor, kini nga mga teksto naghisgot sa pagkadiyos sa ato nga Dios nga silimbahon may tungod sa iyang pagkamagbubuhat. Og iyang gipasantop nga ato siyang ilhon nga ato nga magbubuhat. Gani dugang paniana sa Salmo 100, no? Verse 3 nagingan siya, ilhon ninyo nga si Jehova siya mao ang Dios, siya mao ang nagbuhat kanato ug kita mga iyaman. Og ningon siya sa pagpadayon kita mao ang katawhan niya og ang mga karnero sa iyahang mga sibsibanan. Katapusan sab nga teksto sa pagpasabot unsa man gyud ay ang gikapasikaran sa ato ang pag-ila sa Dios nga kita misimba diha kaniya. Mabasa nato na sa Pinadayag 4 bersikulo 11. Pinadayag 4 bersikulo 11, no? Pinadayag Ngayon si Pastor 4 Salima sa pagbasa bersikulo niini. 11. Takos ikaw o among Ginoo og Dios sa pagdawat sa himaya og dungog ug gahom, kay ikaw man mao
ang nagbuhat sa tanang butang ug pinaagi sa imong pagbulutan milungtad ug nangahimo sila. Now, ato nang natun-an mga kapaglaom nga ang adlong ipapahulay mao ang ikapito, Sabado sa ato karon nga termino o nga ang tanan mga igsoon o ang gikapasikaran sa atong pagsimba diha sa Ginoo dili sa iyahang pagkabanhaw kundi sa iyahang pagkamagbubuhat, Pagkamanlalalang, pagkamanlalalang. So mao kini mga igsoon iyang ang pagkagamhanan. Pastor Kim. pagkagamhanan. Salamat pastor. Nga mao kini di ay ang gikapasikaran sa atong pagsimba dili tungod kay nabanhaw siya apan tungod sa iyang paglalang kay gani ang adlaw ikapito gisugdan man sa pagbantay diha sa human gyud sa semana sa paglalang sa kalibutan nga mao ang gibalaan, gipanalanginan o gipahulayan sa Ginoo. So ang igpapahulay ingon nga pagpahinumdom sa paglalang nagabutang kini mga kapaglaom atubangan kanato sa kahangturan ngano nga ang pagsimba hatag ngadto sa Dios ug siya ang maglalalang ug kita iyang mga linalang. Ingon nga siya ang ato ang maglalalang, magbubuhat, kita ang iyahang mga linalang, takos gid siya sa ato ang pagsimba. Hangtod nga ang Dios ingon nga maglalalang nagpabilin nga nagalungtad, no? Kini nga katarungan alang sa balaanong pagsimba ang ipapulay magpabilin usab ingon nga handumanan ni ini nga kamatuoran. Dugang ani Pastor pastor. Kim, kung ato yung tanaw ang lintunganay bas, ang sentro sa mensahe sa Biblia maong atong pagsimba sa Dios. Amen. Ang atong pagsimba sa Ginoo ato na siyang gipasukad tungod kay siya atong manlalalang, magbubuhat, ug siya mao ang nagasustenir sa atong kinabuhi. Ug importante, Pastor Kim, nga sabton o sutaon ang pagsimba nato sa Ginoo. Ug kini nalangkop og usa ka adlaw. Mao nga daw usa ka hot issue ni nga bahin. Kay ang atong pagsimba sa Ginoo nalangkob man dito sa adlaw nga igpapahulay. Kay diha sa Biblia ato mabasa nga ang ilang pagsimba kaniadto sa katawhan sa Dios pirmi gyud maatol sa adlaw igpapahulay. Mga dinhi sa atong pagtuon karon ato gyud nga itakdo sa eksakto ang atong pagsimba sa Ginoo tungod kay ang atong Dios sensitibo siya may tungod sa pagsimba. Amen. Kay sa Mateo 15:8 ug 9 nag-ingon man diha nga kining mga tawhana, mas may nindot na po basahan nato Pastor Kim, ha? Sige pastor. Nag-ingon man din Mateo 15:8 ug 9. Kining mga tawhana nagapasidungog kanako pinagi sa ilang mga ngabil. Apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako sanglit sa ilang pagpanudlo ila man gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. Kung ato ni tanahon Pastor Kim, makita nato nga ang pagsimba himuon sa sakto nga paagi tungod kay kung wala na siya mapasukad, wala matumong sa kabuton sa Dios, si Kristo nga nagsulti ini sa kanhing kadlawan, may siya nga kawang lang ang pagsimba. So, wala may tao siguro nga maingon nga, magigayaga lang ko sa akong pagsimba sa Ginoo. Wala. Apan posible mahitabo nga mahimong kawang atong pagsimba kung kana nga pasimba wala masukad Pastor Kim sumala sa pagbulutan nga gihatag sa Dios diha sa balaan nga kasulatan. Salamat kayo sa pagpatinaw pastor. Sa So, ato pa importante nindot ni. sa ato pa dai pastor nga kung magisgot day ka og pagsimba sa maglalalang mubalik gyud ka ngadto sa sinugdanan mahitungod sa paglalang kay didto day nato maila unsa ang adlaw igpapahulay sa maglalalang. Mubalik gyud ta diha Pastor Kim tungod kay lagi nahigot man na integrate ang adlaw pagsimba sa adlaw ipapulay. Kay dinhi Pastor Kim sa Levitico 23:3 ni adini. Yes. Kung ano nga
Himiingon ako nga ang atong pagsimba nalangkob, nahilambigit Mm. sa adlaw ipapahulay. Ya. Exodo 23:3. Sa unom ka adlaw pagwabuhaton ang mga bulahaton. Apan sa ikapito nga adlaw, kaadlaw, maay usa ka adlaw nga igpapahulay sa balaan nga pagpahulay. Ang pagkatigom nga balaan. Walay bisan unsa nga bulahaton nga pagabuhaton ninyo, kini mao ang usa ka adlaw nga ipapahulay alang kang hiuba sa tanan ninyo nga mga puloy-anan. Kung makita na to Pastor Kim, nag-ingon din balaan nga pagkatigom. Sa ubang hubad sa Biblia, adlaw sa pagsimba. Hinungdan nga, labi na sa mabasa na to sa bagong tugon, sa panahon na ni Kristo, sa adlaw nga ipapahulay, nangadto sila sa sinaguga. Tungod kanang adlaw nga ipapahulay, mao po na ang adlaw nga diin ang mga tao magsimba nga to sa Ginoo. Bisan sa itong panahon karon Pastor Kim. Oh, maglitok tag adlaw sa Sabado. Magsimba mo ta sa Ginoo na. Nagpahulay ta, nga sasamang higayon, nagsimba sa Ginoo. Mao masad to nagpahulay sa adlaw Domingo. Biyaan masad nila ilang mabulahaton kay may sila nga Domingo ron manimba ta. So masabot na to Pastor Kim nga kanang atong pagsimba ato gina siyang inunta gisukad diha sa adlaw nga ipapahulay kay uldo kita bisag unsang orasa ta magsimba sa Ginoo pero doon na adlaw nga atong gitakda nga mo nang adlaw nga magsimba ta ngadto sa Ginoo Pastor Kim. So importante ang adlaw. Salamat kay Pastor. Importante gina siya kay gipahamutang naman gina sa Ginoo gyud daan. Aron nga dili na ta magbuhat-buhat pa og laing adlaw nga ato ang ikisimba niya. Kaya naman gyud. Lisod man mo sa gulon Pastor Kim ng trabaho simba. Oo. Simba gina igahin na sa Ginoo. So, kini Pastor na pundar gyud kayo ni diha sa sumala sa gikasulti sa Ginoo ang pagsimba sa adlaw gayon nga ikapitong adlaw nga Sabado. Apan adunay mga panghuna-una nga pag-abot ni Ginoong Hesus giwagtang na kini didto sa Kalbaryo sa krus o nga karon aduna nay lahi nga adlaw ang igpapahulay. Gani kung atong basahon diha sa Mateo 5:17 ug 18 atong basahon mga kapaglaom kung ba sa pag-abot ni Ginoong Hesus ang mga adlaw ang igpapahulay gika wagtang na ngadto sa Kalbaryo sa krus. Ingon sa diha, ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kun dili sa pagtuman niini. Kay sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad ang langit ug ang yuta walay pagasayloan sa kasuguan. Bisan pa usa na lang kakudlit o usa katulpok niini hangtod ang tanan matuman nga. Bot nato sayron mga kapaglaom mga igsuon nga masayon pa sa Ginoo nga mapala ang langit ug ang yuta apan ang usa sa iyang mga pulo nga dili gayud pagatagdon og dili gayud matuman gyud mga igsoon busa mo anhi day siya dili sa pagbungkag kun dili sa pagtuman gibantayan ni Hesus ang adlaw ipapahulay ang sa iyahang kapanahonan og sa mga Hudiyo ato nga nasayran nga ang matag usa sa adlaw ikapito sila usab nagabantay karon mga igsoon bisan pag moadto ka dito sa gyapon karon nagabantay gyapon ang ato ang mga igsoonan nga mga Hudiyo. So kini nga butang wala gibungkag diha sa Kalbaryo sa cross dito sa cross apan gipalig-on pahinuon ni Ginoong Hesus. Now, mo proceed ta kapag lawan pastor sa ikatulo nga pangutana. Gihimo ba sa mga apostoles ang pag-usab gikan sa ikapito ngadto sa nahauna? Doon na ba kita mahimo nini nga mga referensya pastor? Pastor, mo dugang ko jutay diya sa Mateo 5 ba? 17. 15 nga to sa 17. Gidawat sa tibok kalibutan nga dunay adlaw nga pagsimba. Gihimo mo gina, di ba? Karon. Gidawat pud pastor nga dunay adlaw ang ipapahulay nga gihatag ang Dios nga diin mo pud na ang adlaw din magsimbatan niya, right? Nakaron. Apan miabot sa una-una sa tao pastor nga giusab na ang adlaw ang ipapahulay.
gikan sa ikapitong adlaw sa semana ngadto sa unang adlaw sa semana. Sa katarungan nga giusab na ni Kristo. Okay? Unya gibasa nimo karon nga ingon sa Kristo, wa ko manhi aron sa pagbungkag ni pag-usab. Kay ingon pa nga siya, masayon pa nga mahanaw ang langit ug ang yuta kaysa pulong sa Ginoo. Karon pastor, doon na po'y mingon nga ang adlaw ng ipapahulay nga kapitong adlaw sa semana nga maong Sabado natapos na. Wala na dito ra to kutob paglansang kang Ginoong Hesus dito sa cross. Wala na mahaom sa mensahe sa Biblia, pastor. Kaya nga naman, kung tinuod pa nga ang adlaw ng ipapahulay, ikapitong adlaw sa semana, kutob lang sa paglansang kang Ginoong Hesus dito sa cross, ang mga apostoles mismo, sila si Birhen Maria, o ubang mga babae, dili na lang unta sila mo pahulay, pastor, niya ng adlaw ipapahulay pagka Sabado. Birnes may glansang si Kristo sa cross. Dili na unta sila mo pahulay, pastor, kay gilansang naman sa cross. Pero makita nato, pastor, sa Lucas 23:54 paingon 56, nag-iong dinhi. Adlaw kato sa pangandam ug nagsugod na ang adlaw ipapahulay. Ha? Magsugod na. O misunod ang mga babae nga nanguyo kaniya sugad pa sa Galilea, ug ilang nakita ang lubnganan o kung giunsa pagpahiluna ang lawas, ang iyang lawas. Gilubong pa nga nila ng adlaw Biyernes. Ug unya na mauli sila ug nangandam sila mga pahumot o maigahaplas. Ug sa pagkaadlaw ng ipapahulay, na mahulay sila sumala sa kasuguan. Morning akong pasanto, pastor, sa ato mga tigsubaybay, sa kanunay nagsunod nato, nga dili tinuod nga ang adlaw ipapahulay, ikapitong adlaw sa semana, kutob lang sa cross. Kay ni ay mga tao nga dito gyud sa pagkamatay ni Ginoong Hesus. Sila pa'y naglubong niya, pero matod pa din sa Lucas 23:56, o sa pagkaadlaw ipapahulay, na mahulay sila sumala sa kasuguan. Karon, imo pong giingon, pastor, nga sa panahon nila na Apostol San Pablo, nagpahulay ba po sila? Nagpahulay gyapon sila, pastor, kay sa buhat 13:14, Laktaw 42. Basahon pa nato, pastor? Sige, pastor. Mabasa man nato dinhi nga kini sila milipas na. Dili lang kay 5 ka tuig, pastor. Panahon na San Pablo mas pagkamatay ni Kristo. Nagtuo ko nga mga dunanay mga 7 o 8 ka tuig ang miligad. Pero ato makita dinhi nga sila si San Pablo sa buhat 13 bersikulo 14 nag-ingon dinhi, apan sila mibagtas gikan sa Perge o miabot sa Antioquia, sa kayutaan sa Pisidia o sa pagkaadlaw ipapahulay, sila misulod sa sinuguga o ng lingkod. Ang reference ni pastor, buhat 13 sila sa Apostol San Pablo. O atong mabasa din, makita, pastor, nga kanana ang pagkaadlaw ipapahulay, nanulod sila sa simbahan. So kung manulod sa simbahan, magsimbag kina. Yes. Okay? Pero doon na po yung ban, mayroon sila nga, wa man na mo pahulay, ng lingkod man. Ang usam di buhaton itong masulod sa simbahan, ang malingkod man yun na, di ba? So nakita to din nga, nagpahulay sila sa adlaw ipapahulay. Karon laktaw sa 42, pastor, nag-ingon din og sa pagpanggula nila ni Pablo o ni Bernabe, ang mga tao may hangyo kanila nga kini mabuta nga ikausap unta pasugilon kanila sa sunod nga adlaw ipapahulay. Okay? Nagkaroon. Mulaktaw ta mo Luksutas 44. Og sa pagkasunod nga adlaw ipapahulay, hapit ang tanan na nagpuyo sa syudad nagkatigom sa pagpatingog sa pulong sa Dios. Atong makita din ni pastor nga dili sulagma, dili tsamba ang pagpahulay nila. Kaysa ilang paghuman sa ilang pagsimba, human sa ilang di sa sulod, sa ilang inunta service, ang mga tao may hangyo sa ilang Pablo nga, pwede nga sa sunod Sabado, Tigom na punta. magtigom na punta. So, dinis 44, makita na to nga, pagka sunod Sabado, ning balik po sila dito sa sinagoga, sa simbahan, o nagsimba sila sa atong mahal nga manunubos. Og dinhi, makita dinhi nga nag-ingon og hapit ang tibok syudad. Pertin daghan na gyud.
Daghan nagsimba. Dili lang na kitsambat-samba unsa diha. Hapit ang tibok sidad. Sa ato pa May pahulay sila. Sa ato pa pastor gikan kang ginisus ngadto sa iyang mga tinun-an, mga disipulos ngadto sa mga apostolis. Wala gyud ebidensya nga adunay pag-usab sa adlang igpapulay nga kaniadto na nang daan. Apan karon ang nahitabo pastor nga ngano man nga do na may lahi nga mga adlang igpapulay. Aduna bay nasayod na ba ang Ginoo niini o aduna ba gisulti ang balaang kasulatan niini may tungod sa pag-usab sa adlang igpapulay kay ato nang nasuta nga katapusan nga mga panahon sa katawhan sa panahon sa mga apostolis nagbantay man gihapon gani sa adlang igpapahulay. Pero do na ba sa Biblia nga gikasulti na daan sa Ginoo nga tinguha sa pag-usab niini? Ato ning tukion mga kapaglaom diha sa Daniel City 25 atong hibaluon kung do na ba gisulti ang Ginoo niini nang daan kay ato na maganibalaan nga wa gyud pag-usab. Pero unsa man gid ay gisulti sa Biblia niini? Sa Daniel City kapitulo 25 mga kapaglaom mga igsoon ato nga basahon diha og ato sang hibaluon kung unsa man ang himuon di ay unsa man day ang tagna niini. Ningon sa diha pastor sa Daniel City 25 og siya miusulti sa dagkong mga pulong batok sa langdon o yamot og magapaluya sa mga balaan sa halangdon o yamot og siya magunahuna sa pag-usab sa mga panahon og kasuguan og sila hatag sa iyang kamot hangtod sa usa ka panahon og mga panahon sa usa ka katunga sa usa ka panahon. Kini mga kapaglaom pastor nagisgot kini sa tagna sa Dios nga maabot ang adlaw nga dunay gyud ay matinguhaon nga gahom nga mo himo sa pag-usab sa mga kasuguan sa Dios o mohimo sa pagbatok sa halangdon o yamot. So, sa ato pa day pastor, mo day nga dili na ta matingala karon nga bisan sa Biblia walay gihisgutan nga pag-usab sa adlang igpapahulay, pero do na gihapoy tinguha sa pag-usab kay gisulti na ning daan sa libro sa tagna sa Daniel sa kapitulo 7 bersikulo 25 nga unya adunay usa ka maisugon o matinguhaon nga gahom nga mopasipala batok sa Dios ug iyang punteriya mao gayud ang pag-usab o magunahuna siya sa pag-usab sa mga panahon ug sa kasuguan. So mo din tinugdan pastor nga dunay mga hitabo nga sa pag-usab bisan pa walay pag-usab sumala sa mga apostoles sa bag-ong tugon kay duna na di ay unya nga mutinghuan ini gitagna na dinay daan pastor. Pastor Kim, kahibalo ka. Kining pagsimba nato sa Ginoo importante na. Amen. Di gyud Dios gusto ang kaaway sa Dios nga ang iyang mga linalang ang katawhan magsimba sa Ginoo sa tinuod nga adlaw. Kanang adlaw nga igpapahulay. Mo na nga ang kaaway sa Dios maninguha gina pastor nga gub-on usbon ang gitakda sa Ginoo nga adlaw nga igpapahulay nga sa samang higayon nagsimba puta niya. Okay? Nang karon ato namang nalatag gikan pa sa unang pagtuon misubli ta sa makadali karon nga ang adlaw igpapahulay ikapitong adlaw sa semana ug mao po ng adlaw ang adlaw sa atong pagsimba sa Ginoo. Sumala sa Levitico 23:3 o sa mga kasaysayan sa initabo sa unay labi na sa kadlawan sa panahon ni Ginoong Hesus. Okay? Di ba? Karon. Gisulti na dili lang sa libro sa Daniel pastor 7:25. Gisulti na Apostol San Pablo sa buhat 20 bersikulo 29 o 30. Gisulti na pastor. Mao na yung pagkasulti. Buhat 20, versikulo 29 ug 30. Atong basahon. Ako nahibalo nga sa magagikan na gani ako, pagasudlon ka mong mabangis nga mga lobo, nga dili maluoy sa panon. O gikan ragayod kaninyo, adunay managpanindog nga mga tao, nga magasulti mga binalitad, aron sa pagpamira sa matinunan, ngadto kanila. Gisulti na pastor, Apostol San Pablo. Asa abi ninyo, mawala na nga niko dunay mga tao nga mubanos. Musulod sa inyong taliwala.
Sa way ko kaluoy, ingon pa ni sa din, di maluoy sa panon. Mao naman ang kadugtong tos Daniel 7:25, Pastor. Unya, ingon din musulti og mga binalitad. Sa ato pa, balit aron, salungaton, ang kamatuoran diya sa Biblia, ilabi na nining kining adlaw nga igpapahulay. Muna makita nato karon, Pastor, nga ang atong panahon, ang atong makita nga nausab ang adlaw nga igpapahulay nga ikapito ngadto sa unang adlaw sa semana. Og akong ipanghinaot nga dili lang inunta di lang masilo, dili masubo, o dili mahiwa ang kasing-kasing sa ato mga tagasunod tungod kay ang Biblia musulti man kanato aron ang atong kinabuhi matakdo gyud, ang atong pagsimba matakdo gyud sumala sa gibutan sa atong Ginoo. Salamat kay sa pagpasabot ni ana, Pastor. Ang Daniel City o ang buhat gibasa ni Pastor kaganina may tungod sa usa ka matinghuhaon nga gahom sa pagpasipala sa halangdong nataas o yamot mo ang Dios nga iyang buhaton mao ang pag-usab sa kasuguan og mga adlaw ato sang hibaluon mga kapaglaom kung unsa kini ang iyahang kinaiyahan niini nga matinghuhaon nga gahom aron nga mailhan nato ni siya ug ato siya nga mahibal-an ug unsa ang iyang mga paagi kay gawas kuno kun dili nato mahibal-an ang buhat sa kaaway dili man sab nato mahibalo unsaon nato pagpanalipod ang atong kaugalingon. So gikasulti diha kapaglaom, Pastor, unsa kuno ang pipila ka mga kinaiyahan niini nga matinghuhaon nga gahom nga siya musulti og pagbatok sa langdon o yamot. Gini na atong gibasa sa Daniel 7:5 nga una musulti kinigdag kong mga pulong batok sa Dios. Unsa maning giingon diri kapaglaom, Pastor, nga pagsulti og dakong mga pulong batok sa Dios nga makita sab nato diha nga munay kinaiyahan sa usa ka panggamhanan nga magabatok sa Ginoo nga magatingho sa pag-usab sa kasuguan og sa mga adlaw. Unsa ning bot pasabot ani, Pastor, magasulti batok dagkong pulong batok sa Dios? Ang atong Dios, Pastor, dili na siya mobiya siyang katawhan. Musulti gyud na siya aron sila mahibalo. Sa libro sa Daniel 7:25, gihulagway na daan sa Ginoo pinaagi kang propeta Daniel ang pag-abot sa panahon nga diin dunay tao, dunay gahom nga musulti siya og inunta mayubiton ng mga pulong ato sa Ginoo, magpataas ang kaugalingon, magpaluya sa mga balaan, o iyang usbon ang panahon. Masabtan, masayran, Pastor, pinaagi sa kasaysayan, ang kamatuoran sa Daniel 7:25. O sa pagtuon, Pastor, sumala sa hanay sa kasaysayan sa mga nasod nga mihari sa kanhing panahon. Nga sa paghari nining mga nasod, mitungha ang usa ka nasod nga diin dunay tao nga nagpataas ang kaugalingon, usbon ang panahon, mo pasipala batok sa atong halangdon nga Dios, mo paluyas sa mga balaan. So makita ni siya, Pastor, sa hanay sa dagan sa kasaysayan. Kung atong balikan, Kita karon, Pastor, dugay naman kayo ito nahitabo. Ni ana mata sa atong panahon nga, doon nanay Domingo. Gikan sa Sabado, nanay Domingo. So, atong masayran ang kamatuoran na nga pag-usab, gikan sa Sabado ngadto sa Domingo, pinaagi sa kasaysayan, Pastor, kasaysayan nga mutakdo sa Biblia. Dili ng kasaysayan nga musupak sa Biblia, Pastor. So kung balikan natong kasaysayan, Pastor, mag-iskot kita sa tagna sa kasaysayan sa panahon ni Daniel, ano?
kung adunay upat ka mga major mga imperyo mga Dagkong mga nasod. dagkong mga nasod nga migahom sa kalibutan. Una niadto ang panahon sa Babylonia, sunod ang panahon nga ni hari ang mga Grecianon o Persianon sumala sa tagna sa Daniel kapitulo 2 mga igsoon nga sumpay sab ni sa Daniel City ug ngadto sa 8. Ug unya mibanos usab ang ikatulong nga ginharian nga mao ito ang panahon sa Grecianon nga nag-unang hari niadto mao si Alexander the Great. Ug human ni ana ibanos usab ang paghari sa tibuok kalibutan sa ginharian sa imperyo sa Roma nga kung atong tun-an ang kasaysayan sumala ni Pastor Saluman nga niining ikaupat nga bantugan nga ginharian dinhi mitakdo ang giingon sa Biblia nga aduna siya kagahom sa pagtingwa sa pag-usab og adlaw og mga usa ka suguan. Og kung atong ibaloon pastor unsa ni siya nga ginharian? Pastor, ang libro sa Daniel kung tun-an nato, muhatag yun eksakto nga linsa, linya. Sa dagan sa kapanahunan, nga mutakdo, musangko, nining Daniel 7:25, nga moabot ang panahon, nga dunay tao nga muusab sa panahon, musulti og mga butang nga offensive sa atubangan sa Ginoo. Ug unya usbon ang panahon. Ang hanay pastor sa dagan sa kasaysayan nga imong gilitok nga kaniadto naghari ang Babylonia, Medo Persia, Grecia ug Roma. Sa Daniel 2 pastor, paingon nga ri sa Daniel 8 makita nato nga eksakto gyud kay sa damgo nga gihantag pastor kang haring Nabucodonosor, pag-explica ri Daniel, ikaw ni senyo hari ning ulo nga bulawan, Babylonia. Unya, kumudaga na po ri pastor sa Daniel 8, kining ikatulong mananap bining gisgutan, nag-ingon na po nga, og kining kanding, mao ni unsa? Daking kanding, mao ni ang Gresya. So nagsunod man na pastor, dili man na mabali na nga dagan sa kasaysayan, nga primero naghari, Babylonia, Medo Persia, Grecia ug Roma. So kung dagano na nato, mahimo na mo nga subayon na imong dagan sa panahon pastor. Mutakdo ang Daniel 7:25 nga sa panahon sa Roma pastor, diha na minahinay pag kutoy hakaw pastor, minahinay pagawas kanang pagsimba, pagpahulay sa adlaw Domingo. So muna karon pastor nga di man nato man na detalye ni pero do na type pamatuod pastor nga sa paghom sa nasod sa Roma nga gikan sa pagkapagano. Inunta miusab sa iyang kulor pastor. Ngadto sa Nausab iyang balhibo nahimong Kristiyano pastor ba? Nahimong Kristiyano kunuhay ba? Makita na to nga diha sa iyang pagkausab, sa iyang kulor, pastor. Diha migataw, migawas, pastor, ang pag-usab sa kapanahonan. O dili lang na, pastor, ang iyang kinaiya ning tawhana, pastor, ang kinaiya ni ini, nga sistema, pastor, miangkon sa dapit sa Dios. Okay. Nagpaluya sa mga balaan, nag-usab sa kapanahonan, pastor. Kaning nagpaluya sa mga balaan mo kining hitabo ni atong 538 AD mga kapaglaom mga usa ka taas nga panahon sa 1260 years nga kini nga paggahom nagluto sa mga nanagtamod sa kasuguan sa Dios nga nitukma kini diha sa gihulagway sa Daniel City 25 og 21 og unsa kini ang iyahang kinaiyahan. Salamat kay ni pastor. Apan aduna ba say tamdanan sa kasaysayan pastor nga kini nga dako nga sistema sa pagtulun-an relihiyoso angkon sa pag-usab sa adlang ipapahulay kay gawas kung sa kasaysayan dili nato ni matukma mga kapaglaom mahimo nga nagbutang-butang nagpahumaom lamang kita. Apan ato bang mabasa doon na ba referensya nga atong mabasa nga kini nga kagahom angkon sa pag-usab sa adlang ipapahulay o pagbantay sa lahing adlaw sa semana. So aduna ka diha nga tamdanan nga usa ka referensya nga niingon siya nga naa kaniya ang kagahom sa pag-usab
niining adlang ipapahulay. Og atong ibalon karon og kinsa ning kagahuma ug unsa ning adlaw nga iyang gipuli sa adlang ipapahulay. Pastor, dadon na ka diha. Sa di pa ko mapadayon, Pastor, ako hangyoon ang atong mga tigsubaybay nga dili lang ta mahilap ang ilang kasing-kasing ba. Dili mahiwa sa ilang mabdunggan karon, Pastor, kay dili man mutugot ang Ginoo nga dili gyud masabtan ang kamatuoran. Okay? Diretsuhon na to, Pastor, kay wa man tay igong panahon. Yes. Kining pag-usab, Pastor, sa adlaw ipapahulay, nahitabo ni sa dakong simbahan. Umiingon man ka nga duna ba'y mabasang referensya O sa kasaysayan, sa kasaysayan gawas sa Biblia. nga hintugma sa Sa gisulti sa Biblia, Pastor. Sige. Diba? Okay. Well, sa basahon, Pastor, The Faith of Our Fathers, nga gisulat ni James Cardinal Gibbons, una gyud yung pahimugat nga nag-ingon siya nga, you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. So, tinaw, Pastor, nga mismo si James Cardinal Gibbons, usa ka arsobispo sa Baltimore, amingon tag arsobispo, Pastor, taas-taas baya nga katungdanan na. Okay? Siya mismo nag-ingon, wala gyud. Wala'y mabasa. Kay tinuod yun na nga, diha sa Biblia, usara mo yun ang adlaw ang ipapahuli, Pastor, ikapitong adlaw sa semana. Pero ang ikon mo, doon na ba'y mabasa yun? Doon na, Pastor, sa usa ka basahon nga The Convert Catechism of Catholic Doctrine, sa pahina 50. Kini nagpamatuod o giangkon sa dakong simbahan nga sila ang nag-usab sa adlaw ipapahulay, ikapitong adlaw sa semana, ngadto sa unang adlaw sa semana. Mao ni ang pag-asulti, Pastor. Pahina 50. Sige, palihog, Pastor. Why do we observe Sunday instead of Saturday? Mao ni pong tana sa pahina 50, Pastor. Sige. Okay? O di man nato ikalimod, Pastor, nga mao gina ang nahitabo sa atong kadlawan. Ang tubag, because the Catholic Church transferred solemnity from Saturday to Sunday. So giako na, Pastor. Nahitabo na nga pagbalhin, no? Pag-usab. Ug unya kana nga pag-usab, Pastor, nahitabo na ang ang inunta ang inilagyod nga pag-usab na pag-opisyal nga ang Domingo ng adlaw ipapahulay, nahitabo na sa panahon ni Constantino. So, Usa ka hari, emperador sa Roma sa una, nga gikan sa iyang pagkapagano, na inunta, na converter, nganto pagka-Kristiyano. Sa Encyclopedia Britannica, Pastor, 11th edition, pahina 470, nganto 472, nagingon, the earliest recognition of observance of Sunday as a legal duty is a constitution of Constantine in 321 AD. Enacting that all courts of justice, inhabitants of town, and workshops were to be at rest on Sunday, with an exception in favor of those engaged in agricultural labor. So, kining pag-angkon, Pastor, nga giusab nila, nahitabo gyud. Nya, Pastor, nadugangan pag yun niya itong 4th century, Pastor. Kay sa Canon 29, sa Council of Laodicea, Pastor, sa usa ka balasahon History of the Councils of the Church, Volume 2, page 316, nag-ingon. Giusab gyud, Pastor. yes, Pastor. Kanya ka na yun, no? Christians shall not Judaize and be idle on Sabbath. Sabato. But shall work on that day. Sakto ang giingon, Pastor, sa Daniel 7:25. So, Giusab. insakto, Pastor, nga nitugma gyud diha sumala sa kasaysayan ingon nga pagpamatuod nga ang adlaw nga ikupulay doon ay pag-usab. Apan, Pastor, ato ang panahon dili naman magatugot nga ato ning mahurot gyud karon dayon. Apan ato kini nga himuon nga sa sunod ato himuon ang part 2 ni atong pagtuon karon. Pwede. Okay, dili pa igo ang ato ang panahon. Apan mga kapaglaw, naot pa nga naka mo pabilin sa padayon sa pagtamod. Daghang salamat, Pastor, sa kaalam nga imuha nga gipahat kanato karon sa imong pagkigbahin sa mga imuha usab nga natun-an ini ato ang topiko. Sa dili pa kita motapos,
doon na ba kay concluding words, Pastor, sa ato ang pagpanamilit karon sa ato ang pagtapos sa ato ang programa? Agig tugma og pagpasantob sa atong gitunan, Pastor, ako magaingon nga kanang adlaw ipapahulay, Pastor, bisag ilisan pa na dili na mausab. Ingon nini akong pagpasanto, Pastor. Ang imong birthday, Pastor, nga butan na lang pizza 3 sa bulan sa Hulyo. Mm. Sa ulugo na nimo, Pastor, pizza 5 sa Hulyo, kay siguro basig busy ka kayo ba? Mm. Bisag magsaulog pa ka, bisag unsang pizza sa bulan sa Hulyo, Pastor. Ang imong yung birthday, pizza 3 sa Hulyo, Pastor. So, dili gid mausab. Dili na mausab. Dili na mausab ang pizza na, Pastor, dito sa Civil Register. Bisag unsaon pa. Mo na, Pastor, nga ang adlay pamulay, bisag iusab na. Miligid na ang daghang katuigan kapanahonan, Pastor. Magpabilin ang tinuod nga adlang papahulay. Ikapitong adlaw sa semana. Kay dili mo sugot ang Ginoo, Pastor. Nga mawala ang iyang katawhan. Kay duna na dakong kadugtungan, Pastor, sa atong pagsimba o pag-alaga sa Ginoo. Muna ako panapos. Salamat, Sa atong topiko, Pastor. Pastor. Daghang salamat, mga kapaglaom. Mag-ampo kita alang sa atong pagtakop sa atong pagtuon. Ginoong Dios, aman nga balaan, salamat kayo nining kagayonan sa pagtuon, sa pagpasabot na may tungod sa kamatuoran, sa pag-usab sa adlang ipapahulay, ebidensya, referensya diha sa balang kasulatan o sa kasaysayan. Ug amo kini pagatak-upon karon uban ang panginaot nga kini nga mensahe maghatag og lamdag sa matag usa kanamo. Ginoo, salamat kaayo sa imong pag-uban o sa among pagtuon. Panalangini among mga kapaglaom na naa silang tagsa-tagsa kanay mutangan karon. Kini among gihangyo o giampo sa ngalan ni Jesus nga personal nga manluluwas. Amen. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pag-uban sa usa na usab ka malampuson nga panaghisgot sa pulong sa Dios. Please share, like and comment mga igsoon niining ato ang video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify na usab sila sa sunod na pod nato nga mga episodes. I-click, like and follow kining ato nga page sa Hope Channel Central Philippines. Kuyog na pod. At sa sunod na pod nato nga episode matag Domingo alas 6 hangtod sa alas 7 sa gabi og ang replays nini matag Miyerkules sa maora gihapon nga oras dinhi lang sa Hope Channel Central Philippines ning atong pinangga nga tulumanon pulong sa kinabuhi.